down din apil ni ko ano. Ilos asan ilos. Ngay din kabiran na apil. Mapul mga dito. Sa. Yeah. Kaya mo sa ano? Sino butang? Ano ni? Wala. Butang sa lang. Butang. Oh. Dili bali. Igo na. Ingat ako. Ito mo ganagit. Lahat mo ni. Mana? Ini. Mana itu? Sama. Gagap guys dah kau. Terus. Lain screw nga nipis diha nga dili mo obstruct aning kuan gi gusto ka mo gani kuan diameter kay sa buho. Awan sa ni ani ano Wag ikuan sa wire. Pero ano ang Japon gaw no sa Iraq gamay murag arc ng kuan. Dili sa gilaw na pero di sa mo sige. Mukot mo. Nagalig. Nani pikas ngani. No. Minsan nang daan din. Pwede lagi sudaan. Nung dalang ni sudaan. Ikaw, luputin mo sud ng suway ng sudaan. Sa metal mo pinagpuan, bandak. Murag kuan man. Yung piil man sudan. Kaya lupot na lang para bali. Paano kay ano? Okay. Masa. Ubo rong gid. Okay dai. Ikuan gamay. Yeah. Masuk. Kanina na daan ni school. Kira ka na? Murag as ko ano. Tanong sa
Trial and error mo ni. Push. Na. Sigaan. Oh, very good. Last na? Hindi mo silhig ito. Ano? Sorry. Okay.